Mga nagnegosyo o gasolinahan o water refilling station sa Dakbayan sa Mandawi i-require na nga aduna gayoy standby generator set sa ilang mga patigayon. Gipalabang ang usa ka ordinansa kabahin niini. Ani ang live report ni Nico Sereno. Nico? Yesil, aminado ang Dakbayan nga daghan gyud sila og nakatunan human sa pag-igo ni Bagyong Odette ni atong buwan sa Disyembre. Usanin ini kining importansya nini mga negosyo nga nag-offer og basic o essential nga mga panginahanglanon nga dili mabalda ang ilang operasyon kun dunay katalagman. Human sa pag-igo sa Bagyong Odette, kini ang komon nga eksena sa Metro Cebu. Hilabihan kataas ang linya sa mga essential nga patigayon. Gipilahan ang mga gasoline stations o gani gumikan sa kataas sa linya sa mga sakyanan na kamugna kini sa paghuot sa trapiko. Laing box office usab ang pila sa mga water refilling stations kay niadtong higayuna menos lang ang nag-operate. Karon normal na hinuon ang sitwasyon sa kadaghanan ning maong mga patigayon. Apan ang Mandawi City buot na nga maniguro. Sa sesyon sa City Council, gipasar ang ordinansa nga nag-require ning maong mga patigayon sa Mandawi, gasolinahan o water refilling station nga dunay standby generator sets. Kini aron masiguro nga sa panahon sa katalagman, dili mahunong ang ilang operasyon. To avoid the long lines or long queues that happened after Odette, we found ourselves very helpless during the time because only very few gas stations and water refilling areas nga ni-operate. Matod ni Seno, dunay mga sugyot sa alternatibo nga power source sama sa solar energy alang ning maong mga negosyo. There's no fine but if you are applying for a business permit and you have not complied, mahold yun na siya. No, that is the proposal sa ato ang ordinance. And ug naa kay kuan, you will be given time to comply with the ordinance. Ning usa ka water refilling station sa Barangay Sentro, aminado sila na hunong gyud og pipila ka adlaw ang ilang operasyon human sa pag-igo ni Odette. Nakabalik ra sila pangabli dihang nakapalit na og generator ang tag-iya. Apan kay nisiga naman sab, gipa-pull out lang una ang ilang genset. Nakapalit siya week man siguro after or 2 weeks ba to. Asa naman genset niyo ron namo? Giuli man siguro. Iya tong gipalit pero yung I think yung giuli. Sa pagkakaron ses anapa sa first reading napasar na kining maong ordinansa og gi-forward na kini paingon sa komitiba nga mao nagtuon sa details ning maong ordinansa ipapasar unya kini for second hangtod nga hingpit gyud nga maaprubahan kining maong ordinansa sa Dakbayan. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.